ang nagsalig sa bahandi, mapukan. Kung magsalig ka sa bahandi, mapukan ka gyud. Di ka mapanalikdan. Ihatod ka gyud sa lubganan. Apan, alang sa mga matarong, nagingon ang Biblia, apan ang matarong, mulambo ug muuswag, ingon sa lunahawng balili. So magpabiling labas, muuswag ang matarong. Kung magtinarong lang kita, muuswag kita sa lawas, kalag, ug espiritu. Dili ang tanang pag-uswag, physical, o kanang material. Kung dili, muuswag kita nga bisag, daot kita tanahon, pero healthy. Healthy. Na ay mga tambok, pero malnourished. Na sa mga niwang, pero malnourished. Ang ato, kanang insakto lang. Nga bisag daot ka tanahon, pero healthy. Total sa tanaw raman. So, kinanglan nga, kita magtinarong, sundon ta ang dalan sa pagmatarong. Ang pagsunod, mao ang pagtuman sa kabubuton sa Dios. Ang pagsunod, pinaagi sa pagtuman sa iyang kasuguan. Ikaduha, ang matarong mulambo. Gawas nga mauswag, mulambo siya. Proverbio 72:7. Oh, Salmo diha, yung muna butang. Nalipat siguro ko pag kung listahan sa tanak. Tanawasan ako, ha? Wala, Salmo dahi na eh. Sa imurag nalipat dito ko. Oo. So, ang mga matarong mulambo, hangtod nga ang bulan mahanaw. Buti pa sabot, nga ang paglambo sa matarong, lifetime. Kay hangtod man nga ang bulan mawala na. So, mulambo ang mga matarong. Okay, dito sa Salmo 92. Ang matarong mo mulambo sama sa palma. Tugo siya sama sa sitro sa Libano. Sila natanong niya sa balay ng lupa. Mulambo sila sa mga kawang sa sila muhatag pa o bunga isan sa pagkatigulang na. Mga puno sila sa lupa o sila mga tao. Okay. Sumala din eh. Nga, ang mga matarong mulambo sila. O mahimo pa sila ang mabungahon, bisan kung sila mga tigulang na. O bisan mga tigulang na, mahimo silang mabungahon. Kaya mapuno sila sa duga o mubalik sila ngadto sa pagkalunhaw. Kana kung magtinarong. Ikatulo, ang Dios magapanalangin. Panalanginan sa Ginoo ang matarong. Salmo 5:12. Kay ikaw magapanalangin sa mga matarong. O Jehovah, ikaw magalikos kiniya uban sa kaluoy. Ingon nga usa ka taming. Okay. So wala din panalanginan sa Ginoo ang mga matarong. Ug iyang likusan ingon sa taming. Buti pa sabot, tagaan ka og proteksyon. Panalanginan ka ug proteksyonan ka sa Ginoo. Ang matarong panalanginan ug proteksyonan sa Ginoo. Ikaw pa bantayan sa Ginoo ang matarong. Proverbio 2:20. Aron ikaw magalakaw sa dalan sa mga maayong tao ug magabantay sa mga aligaanan sa mga matarong. Matod pa ang Dios, ikaw, ang Dios ang gipasabot, nagabantay sa dalan sa mga maayong tao ug sa mga matarong. Ikalima, ang mata sa Ginoo anaa sa mga matarong. Salmo 34:15. Ang mga mata ni Jehovah naana sa ibabaw sa mga matarong ug magapatalingkod sa iyang mga igso tungod sa ilang pagtunaw. Okay. So matod pa ang mga mata sa Ginoo naa sa mga matarong ug siya makadungog o magpatalinghog sa ilang mga pagtuaw. So ang Ginoo magpatalinghog gyud sa matarong. Kunya ang mata sa Ginoo sa ato pa ang iyang tinanawan naara kanunay. Matod pa sa kanta nga his eyes are on the sparrow. Nagtan-aw siya sa mga langgam ug matod pa way usa kanilang mahulog na dili niya mahibaluan. Sa Job 36 versikulo 7.